Ngawat drink lubi. Ampid tamo drink bunga. Pa, ara ba ko ni daghan lugar, daghan lugar. Yung banda ba? Kan daghan lugar. Ay jaw. Oh no. Sige padayon ta eh. Alag kadlok. Ah, di baya ha? Ay lagi. Ako'y bahala. Yahoo! Asa man ta? Diri ta okay. Ay damo. Isa man bro. Ay, kadlok, padayon ta. Guys, sige magtingog. Dirigin po yung sino yung ungo ay nalalami, jiro-jiro. Sa manak, jiro-jiro na to, dili. Ah, kasapan kang mama mahibaw-an ganit ka ba? Anong pagbaw, kay ungo man na. Nak, diri lang sa kaki. Bas, ang itao ni ko lang sihay ng bandang wakwa kasi tingog. Di, basta tago lang sa dito sa lubi, okay, ron di ka makitaan. Matinog ako'y ngarion pa ha? Ay, tago lang, pisok lang dito. Na, dira ka lang. Nya, ang ris ako ha. Pagitaon sa lang. Tingog pug ngara oy. Ah, kalamay biya ni mong tingog. Ka-virgin biya taon ng tingog. Pakita ka ris ko ah. Kay nga mod. Ah. Ka-cute biya ni mong tingog. Basig ta. Virgin ni mo kay pisat man ka. Ah, pakiton ta ka. Tuli na yung taon eh. Dali na nga re. Pa, hay man tong wakwak pa. Ngawat ng taglubi. Aw, ngawa naman to, kinhadlok. Tanay, mangawat lang taglubi nga re. Sinog masakpan mo tarong sa tag-iya nga rin mga taglubi. Ay, lagsaba, masakat na ko. Sakat na ko. Dito lang sa ubos pag Sakat na ko ikol ka. Dito lang sa ubos pag sakat kay sakat ko agoy. Dangog ka pag ano eh. Sakat. Saan itong sakat ano eh. Klaro ito ang bunga. Kay mo sige pangawat. Kaabot ni ko ka ng mangawat lagi kay. Isip kini akong kalubian nila ako nang butangan og wakwak nga magbantay. Wala ra gyapon sige ngari. Wala ra bang wakwak nga mag-duty diri kay. Sa dun sa nang orasa 24/7 ko na mag-duty diri. Uy. Unsang kisa ako man na nagtuwad-tuwad diha. Kisa ako man na. Yun na, tanaw na. Hoy! Unsa ka diha? Ang awat ka gamit. Hoy! Hoy! Hoy, balik ka. Hoy! Asan ang turun akong anak? Nak! Ay, hay naman tumur gidakit mo sa sa tag-iya. Wah, manyari. Sakpan guro to ay. May dagat. Ay naman to. Saan ba ang natin kalibak? Ako ito ra nagsandig-sandig sa lubi. Ikaw mo inangawat kong lubi rin no. Ikaw yun. Asa to imong anak? Asa asa imong anak? Asa imong barangay. Kinsa man nga anak? Anak katong nakablo. Hindagan namumik diri Ang lubi. kaya anak diri na nakablo. Ambot, ingon nimo nagtuwad-tuwad bang ka? Anak ka. Uy, si ungo to. Wala na.